ang atong mga buluhaton ini sa kalibutan. Tinuod. Nahimo lang nga niabot na kining panahona kay sukod man kini sa Dios. Ang ako lang ihangyo sa tanan nga nagbaton sa tinuuhan. Sa bisan unsang sikta ninyo sinabtanay lang kamo sa tanan nga mga pangulo, tanan nga mga Filipino, bisan unsa inyong sikta. Magsinabtanay lang kita. Dili kita magdudebate. Aron sa atong pagsinabtanay, mag-usap kita sa usa lamang kapagtuo sa Dios, dili kay daghang Dios ang inyong tuohan. Lain ang usa ka pundok, laing Dios pod sa usa ka pundok. Dili kana mao. Usa lamang ang Dios nga atong pag-ausahan dinhi sa kalibutan. Kung kita ng tanang Filipino mag-usa sa pagtuo sa Dios, bisag unsa inyong tinuohan, usa lamang ang atong kumon nga tuohan kanang Dios lamang. Ihatag sa Ginoo kanato ang bahandi sa Pilipinas. Sa pagkakaroon, ang bahandi sa Pilipinas gipugnan ni anang Committee of 300. Ang pangulo ni ana taga England, si Queen Elizabeth II. Queen Elizabeth kani Alexandra Elizabeth Windsor II. Mao kana ang pangulo sa Committee of 300 nga nagapugong sa salapi sa Pilipinas. Ilang dili nila ihatag ang salapi sa Pilipinas, dili niya ihatag ang Bulawan sa Pilipinas. Sa pagkakaroon mga igsoon, ihugno ang mga nasod. Unang nahugno ang Amerika. Nahugno karon ang Greece. Nahugno na karon ang China. Yan ang hinganlan og financial collapse. Karon ang ipaabot nako ang mahugno na unya kanang Great Britain. Kung dunay ilang financial collapse sa Great Britain, mo na kana dayon ang panahon nga magsunod-sunod na ang tanan ng mga nasod, mahugno ang ilang ekonomiya. Dunay ilang financial collapse sa tanan. Nga naman mga igsoon, unsa may tuyo sa Ginoo nga mahugno man ang mga nasod gawas sa Pilipinas. No, gawas lang sa Pilipinas, ang tanang nasod sa kalibutan mahugno ang ilang ekonomiya. Mahugno. Dili na mobangon hangtod ang mga Filipino makapatuna sa bahandi nga iya sa Dios. Kay mao naman dayon kani ang gitawag nga mangluluwas. Kay niaman sa Pilipinas ang mangluluwas, unsa may luwason sa mangluluwas kung ang tanan luwas na. Wa na'y mangluluwas, kay luwas naman ang tanan. Mao nga gituyo sa Dios paghugno ang tanang mga nasod. Kay pag-abot sa panahon nga mahiuli na ang katigayunan ang bahandi sa Pilipinas, mo na kani dayon ang muluwas sa kalibutan. Muluwas ang Pilipinas. Unsaon ba pagluwas sa Pilipino? Sa tanang mga nasod. Mabot ang panahon nga ang salapi sa bangko sa nagkalain-laing nasod, makakuha sila og katunga sa gidaghanon nga gisulod sa ilang bangko, katunga lamang. Tungod kay ang katunga ni anang salapia ibilin man sa bangko nga time deposit na pud kana sulod sa 30 ka tuig. Mao kana ang
balaod sa Pilipinas nga wala pa na karon ma-implementar kay kurap pa man ang mga presidente. Mabot ang panahon nga kanang balaod sa gisulat ni Marcos nga katunga lamang sa salapi nga naa sa ilang bangko karon bisag asang bangkuha sa tibuok nga kalibutan. Katunga lamang ang kuhaon ni ana tungod kay ibilin man ang katunga nga mahimo ka na time deposit gihapon nga ang tag-iya ana Filipino gihapon ang tag-iya. Kitara sa Pilipinas ang tag-iya ng salapia. Pagkatapos sa 30 ka tuig, ato na pong ihatag kanila ang katunga sa kantidad nga nabilin sulod sa 30 ka tuig. Makuha na po nila ang katunga kay aron muuswag ang ilang nasod. Walay ilis-ilis. Dili ka na bayran. Dili nila na bayran. Kay kauswagan mo na sa tanang nasod sa tibuok ng kalibutan. Pilipinas siya na ang mag-auswag, makapauswag sa tanang nasod. Aron mahimo nga ang Pilipinas mangluluwas. Mangluluwas sa tanang kalisod. Mo'y hinungdan nga gihugno ang tanang nasod kay kun dato ang mga nasod, dato pod ang Pilipinas kinsa may luwason sa Pilipinas nga dato mang tanan. Mo'y hinungdan ini wa lang masabot sa mga tao. Munang tub-anan mo na po sa tuyo. Yani ang tanang tuyo, nahibaloan ako ang tanan. Nahibaloan ako. Munay ang tuyo sa Ginoo nga hugno niya ang tanang nasod. Unang nahugno gid karon Amerika. Unya ni sunod dayon ang Greece. Karon ang ikatulong nahugno China. Ang ikaapat unya nga mahugno kay mahugno mo gid kana kanang Great Britain, kanang gihandan og United Kingdom, mahugno ang ilang ekonomiya. Wala na sila'y kwarta dito, mapobre sila sa unang mga adlaw. Kay aron ang Pilipinas nga hilabiyang pagkadato nga gamayng nasod mo'y magaluwas kanila. May balon sila nga naay mangluluwas sa Pilipinas kay Diyos man ang tag-iya sa atong salapi. Nganong Diyos man? Kaning atong bulawan sa niadtong panahon sa didto pa ni Solomon, matag bulan, no? Matag bulan o tuig. Adunay 666 ka tonelada nga bulawan nga madawat ni Solomon. Hilabihang daghana sa bulawan. Pag-abot sa tuig 606 BC, nga ang hari dito si Sedekias na. Kaya wala naman si Solomon sa 606 BC. Gipalibutan ni Nabucodonosor ang Jerusalem. Kaya ni sukol si Sedekias kaniya. Siya, si Nabucodonosor ang nagbutang ni Sedekias dito. Apan, ni sukol si Sedekias sa siyam niya katuig sa iyang pag-ari. Mao nga gibihag ni Nabucodonosor ang mga Hudyo ug gidala ang tanang bulawan dito sa Babylonia. Iyang gidugmo kana o nahimong nikalat sa tibuok ng kalibutan. Dinis Asia, nikalat ang mga bulawan ni Solomon. Dito sa Europa, nikalat ang mga bulawan ni Solomon. Pag-abot sa gubat, sa ikadawang gubat sa kalibutan, ang Germany maoy nagatigom sa tanang bulawan
sa tanang bangko sa Europe. Ang Hapon din sa Asia mo ay nagatigom sa tanang bulawan nga gikan sa panudanan ni Solomon sa niadtong panahon. Mao nga Wala. nahimo katong bulawana nga nausa dito sa Alemanya. Sa hapit na mo surrender si Hitler, nitawag siya dito sa Hapon nga ipakuha ang bulawan sa dito sa Alemanya kay ipalubong dito sa Hapon. At sa Hapon nila ilubong ang bulawan. Mao nga siya masita kay dinhiman sa Asya. Siya ang nagakuha sa bulawan dito sa Alemanya nga ang tipak adtong mga bulawan ni Solomon. Gikuha niya masita o gimelt nila sa Sumatra. Mao nga ang bulawan karon dunay marka nga Sumatra. Karon kay ilubong man sa Hapon gikarga ni Yamashita dinhi sa submarino nga dad-on unta sa Japan. Apan tungod kay gibombahan man ang Hapon niadtong duha ka atomika nga nakaguba sa Nagasaki ug Hiroshima, mao nga mo surrender ang Hapon. Dili na malubong nila ang bulawan dito kay mo surrender man ang Hapon, mao nga gilubong ni Yamashita dinhi sa Pilipinas. Mao nang Yamashita Treasure. Kay si Yamashita man ang naglubong ni ana sa Pilipinas. Nga karon atong pagakutkuton. Tungod kay si Marcos, amigo man og si Yamashita, gitagaan si Marcos sa plano nga makutkot ang mga bulawan. Maong nakutkot ni Marcos ang mga bulawan, sumala pa sa plano niya Yamashita. Nakuha niya ang dili tanan. Kung nakuha ni Marcos, 25% lamang ang nakuha ni Marcos na. Napay 75% nga nalubong pa sa Pilipinas. Daghan pa kitang bulawan. Tungod na, ngunay nakapadato sa Pilipinas ng tanang nasod sa kalibutan ni hulam sa bulawan sa Pilipinas. Mga pisan kani ang Argentina, ang Peru, ang Australia, ang Yugoslavia, nakahulam sa bulawan, bisan pa ang Japan, bisan pa ang Amerika, nakahulam sa bulawan sa Pilipinas, kay dili man sila maka-imprinta o kwarta kung walay bulawan sa bangko nga ilang bugti kana sa ilang kwarta nga iimprintahon. Mao nga natapos kana niadtong 2005. Sa ato pa, bawi una sa Pilipinas ang nahulaman ng mga bulawan. Kay dili man na nila makuhaan bisag tunga sa kilo. Kay naa may dokumento ni Marcos. Mapriso man na sila. Maimbargo man ang ilang nasod. Kung kawato nila ang bulawan, kay doon na may dokumento. Mao nga naaragid ka na sa bangko karon sa ila. Bangko nila, wala nila iulit sa Pilipinas. Bisan og natapos na ang termino ni atong 2005. Mao nga dili gusto sila nga mamature kana sa 2005. Niadtong Hunyo 2, 1992, nag-meeting sila dito sa Geneva, sa Switzerland. Ang tanan nga presidente sa tibuok nga kalibutan, tanang presidente sa tanang nasod sa tibuok nga kalibutan, nag-meeting sila dito. Kanya doon na ilang isulat nga agreement, no? Agreement of refusal to give and to be matured funds of the Filipino people. Sa ato pa dili ila, no? Klaro kayo nga dili sila mo ikagiya.
Filipino mo itagya. Kadtong bulawan sa Dios nga dito sa panahon ni Solomon, mao kadto ang mga bulawan. Mao kadto ang bahandi sa Dios kay kanigong bahandi sa Dios gikan pa ni Adan, hangtod ni Abraham, hangtod ni David, hangtod ni Solomon, hangtod karon iya kana sa Dios ang tagya na si Dr. Jose Rizal. Munang atong pangitaon si Dr. Jose Rizal kay musulod man kana sa tao. Buhi mo na siya kay musulod man sa tao nga buhi. Yadtong panahon ni sulod si Dr. Jose Rizal dito ni Alexander nga walay apelyido nga kontraktor sa Hawaii. Hilabyang pagkadato. Multi-billionaire na tao kay dako siya ginansya sa pagbuhat sa karsada o tulay dito sa Hawaii, bisan pa sa Amerika. Naimong dato siya dito. Tungod kay plano man kini sa Dios. Si Mungkado nga Filipino, kay si Rizal man to, Filipino man si Rizal, nga nisulod na itong tawhana, gipadto si Mungkado dito. Ang Diyos nagbuot nga adto siya mahipunta na ng dato kay nga tao nga gisudlan ni Dr. Rizal. Mao nga pagpangamatay atong mga magtiayon nga walay anak, si Mungkado ang himong beneficiary sa multi-billion dollar. 300 $2 katong kwartaha. 2 kalyon, 12 man ang 2 kalyon, kay kanang 10, di kalyon, kanang 10. Kanang 11, na di kalyon, o ang 12, 2 kalyon. 300 pagyan anang 2 kalyon, ang gidaghanon atong kwartaha, nga withdraw ni Mungkado. Nahimo katong frozen. Tungod kay si Dr. Jose Rizal man ang tagya atong kwartaha, nisulod man si Dr. Jose Rizal dito ni Ecleo Senior sa Surigao, mo'y giadto ni Presidente Marcos. Gidala dito sa Amerika, uban ni Ruben Buñao de la Cruz, nga anak ni Dominador Bobby de la Cruz, nga bata-bata ni Mungkado. Munang sa ato pa si Rizal o si Mungkado, mo'y niadto sa Amerika, nga gidala ni Marcos. Nakuha ni Marcos kanang kwartaha. Tibuok yun anang 300 kalyones. Nakuha ni Marcos. Unang naana sa 33 ka bangko o 26 at 33 ka countries o 57 ka bangko. Nana na ibutang ka. Ato ng baon kay ato manang kwarta. Kita may tagiya na Filipino may tagiya. Mao nga ato ng baon. May mo na to nag-withdraw. Pero magpaabot kitag panahon.